Open na bangko, kaya na bungte bungte. Ay na para. Upaya. Anak dia ni dia. Arang kan ni pun di atas. Arang terjauh nak dia kaya. Amai pun dia kaya mana dia kaya. Apa ni kaya tinggi, ni kaya gimana? Ay na para. Upaya. Iya. Tawanangin na. Tauray. Ang mga to on the States, ang masan katauray na nun, di rawa na makay na. Kaya po amit. Kayo na yan, yan ang gabi, tabi mi. Haya, TJ! Ano ko? Kaptan niya, Rumi. Muan na. Kaptan niya tali na. Tauray. Away. Away. Kaya po tayo, kami ay kawaman tayo. I mean, like, you know.